Itulo sa nato. Di tulo pa itong balik. Pero no. Muna i-thumbnail ba? Padayon lang ni Alvin og istoryahay at sa dugay ang anak ko. Ako ipa-answer niya para malinaw po siya ba? Kaya mukha nung pagay kanang mukha nung pagay manok. Oo. Unsay lami kan unsa manok. Unsay lami kan sa manok. Kanang luto na. Ha? Kanang luto na. Dili. Sama. Ang tula. Ang tula. Oo, ang tula. Og mo birthday. Ang birthday. Kay Litson. Oh. Unsay lami gikan sa Litson? Tula gyapon. Dili. Sama. Dili. Ang lami gikaon sa Litson ang tuhugan. Oo. Kung may lami gikaon. Dili mo dana. So, dana. Ano mo yung hulpin? So may kasol ka sa mga babaeng hilig kay mo paasa nato nga ako dili man jud ko gwapo pero di man ko gwapo dili gwapo ba dili hitsura Di na po gwapo ko. pero mas gwapo ko ako Lahat hindi gwapo ka. unsay may kasol ka sa mga babae nga kita go hilig kita og seryoso ba nya ilar ta unsay mo kami since nila Ako ga seryoso ko ako man pagmasakitan. Pero ako ra man pong gikaya gyapon. Pero ang mga girls nga makakita ani nga ikatambag nila. So kamo girls ay mo pagpalabi ginawang kumabot ra mo sa panahon nga gaminyo mo. Nya kana inyong gibinuangan. Namin akas nag-label ba? Nya kamo minyo galisod mo. Gama magamot ta gyapon mo. So dili ka ba pasasok mo. so ang babaan ay na Magulang ka na. Pasunod. Iwan mo di ay kay mo day magkalisod-lisod kay mao day na siya Guys, kami guys, mga lalaki. Sumbong na amo ikastura ninyo guys na ang kuan. Na amo ikastura ninyo ay mo binuang sa lalaki nga seryoso ninyo. Dili galing dito nga magasal sa wala. ay mahimo anak ay panjo Pero nako ikastura nimo. Unsay lisod sa kaon? lobe kanang ulay hakak Dili. unsa man Ang pangpang. lisod sa ko ng pangpang to no sa buklag di walay Ba't ko biya na gana? to gana Nagkaklamat ka ba? Ano firma? Firma man. pero ang lisod sa kaon kanang walay kutsara ko Oo, okay. Dami ay pwede ka kinamot man. Dapat kinamot man ka. Pwede ka na. May gaway bugas. Magkakali mo ng kamute. Ang lisod sa kaon tinod. Ang pangpang. pangjud siya Pero akong kuan yun. Ang sa una ang gas, brato pa kayo. barato pa May karon mahal na kayo. mahal na kayo May bitaw pay magagas na laman ta kay mahal. Oo. Itaw tawa good tawon zero sa makita ani nga video. Palihog ra nga dinuro. 38 Nga makita niya nga bagay pud siya nga magkaslaptan na mo wala ninyo mo. Kumatay. Dili pareha ang uban nga mga mi diri gadalaan asawa. Isa na. Break ka na. Yon. Kumatay. Gamag pinakit ana mo Sa kontra guys. Siya nga. Star ka ba? bakit Kasi ang dali mong mahalin bro, ang hirap mo abutin sa pailain Lose in the voice. Ano ba yung like girls diyan? Kamatay. sa pailain Siya nga. Rainbow ka ba? rainbow bakit Kasi ikaw yung nagkulay sa mundo ko. Siya. So karon guys, digid lang tinod ang wata uyab. 19 ka tuig, gwapo tay uyab. Unta tinod kana makadungog ane. Boy basig nga magkaila-ila may nga siya ako mauyab ba. 2022 na wala 2022 na. O pagyapon tayo uyab. Masakitan man tagyapon sa mga bayan kipasahon ta. Masakad pa na.
wa ko kasabot sa bibatiro, mura na ko diri og kamo ang So super papunaan ni gid ni si Alvin Ikitok no kanang kuan jud siya kanang bisan bag-o lang milag kanang murag kuan ka siya ba ikakabang kanang happy go kanang kuan makay ba kanang murag sunod kanang jolly ka siya nga pareha puming mga kuan mga nag-abot puming puro. ang imong mga sunod sporter nga wala man siya kabalog unsa nakapasikat sa tawa. Oo. Kanang mo nani nga no. Oh. Signature nga kwan? Ha? Signature siya na sige. Waki ba? Signature nga Okay. Kabaya. Ha? 2 seconds. O minana, ala. Tulo sa nato. Di tulo pa tug balik pero no. Muna i-thumbnail ba? So unsay akong as atok noy Alvin unsay imong ideal girl para na siya ideya ba ganahan sila nimo. Ay do nga girl. Kung magbuhit sa akin sa magtrabaye. So super fan sa mga super fan na ako, please subscribe sa ilang YouTube channel Secure TV o Secure po sa YouTube sa akong So, ang mga marang, so, subscribe mo siyang channel para was magkakat yung channel mga irita. Bye bye. Ang God bless!